Yes, good morning mga kamaton gali no. Mayong aga sa tanan gali mga kamaton. Ari mi on board naman sa akon gali nga. Guwapa naman nga pasahero ko kamaton no. Ang oras sa kamaton 9:45 gali sing aga. On board si Ma'am bago lang gito. Sa tingin ganyan sa kay Ma'am Baladjom no? Yes. Yes, so Ma'am sino nga ngalan mo Ma'am? Si Maite. Maite? Yes. Yes, so si Ma'am Maite kaya on board sa akon nila mga kamaton. Kadto kami subong sa 7-Eleven na mahawo. Mano na to sa 7-Eleven sa may Danbe, Ma'am? Majuti. Ma-invite lang ko man, no? Ay, dito ka majuti sa kwan? Yes. 7-Eleven? Okay. So, set out ang mga upad mo. I-invite mo. Hi! Ay, Yeah. pa-subscribe and ma-invite na lang ko gali sa July 11. Sige. It's 7-Eleven day. Kagto ka mo sa mga nearest 7-Eleven sa inyo. Kay damo-damo kami nga mga sales na item. Up to 50% off. Kagto ka mo ha? Yes. Manong kagto ka man? Okay. Yes, so mga kamaton, batian tato no, ng 50%, Ma'am. Ano to? 50% ang 50% tanan off. nga Hindi, mga selected items. selected items lang. Start Sa 7-Eleven day kit. Kay ano na siya? Birthday. start sa June o July 11. Oh, 11 gid ka ba to no sing July oh. Birthday sing 7-Eleven. Yes, kay 7 July 11. Okay. So, subong ka mato na balaan na gali ang tawag nga 7-Eleven. July 11. Yes. I Every see. July 11 siya sir na I may see. sales item na si 7-Eleven. Amo na ang iyang date birthday gali ang July 11. So, ma'am, dito gali. Kwenta ba sila ice cream lang nga ma'am na oh. Mga hotdog. Oh, hotdog o kung siupaw ah. Libre na pamahaw mo, no? Sa siupaw kang soft drinks. So, may mga kamaton na si batihan nyo ko, ah. Batihan nyo si mama, libre mo lang sa 7-Eleven. 50%. 50% off, mag ice cream, abi. Bilang ganing ice cream sa bunga. Nasa 25. May 12 piso kagali, mga pang ice cream na tana. Yes, so kamaton, oh. Enjoy lang kami, natabuhan kin si ma'am nga taga 7-Eleven, si ma'am, oh. So, bilang nakatuig ang obra mo sa 7-Eleven, ma'am? 2 years. Manog 2 years ang pan mo sa 7-Eleven. Kamusta ang mga upod mo to? Shout out sa mga upod mo. Shout out sa mga upod mo. Si ma'am gali, ma'am ano gani ma'am? Ma'am Maite. Ma'am Maite gali, on board sa kay Matono. Shout out lang doon. Sige ma'am. Shout out lang doon sa mga staff, mga mabuot. Yes. So, shout out sa mga staff ng mga mabuot sa 7-Eleven. Kanto ko na sa mag-birthday. Sige sa 7-Eleven, kagto ka mo. Sige. Abis kan din ang galing nga 7-Eleven. Okay. Bilog na siya nga 7-Eleven. Ay, ito yung medyo lapit to sa amon. Gali, may 7-Eleven mo to. Sa area sang Lapas, damo to. So, amo na eh. Ang birthday kita gali ah. Amo na gali ang tawag ng 7-Eleven. I see. So, dito ka gasti gali sa, ano na yung Baladjom? Oo. I see. Pero taga-diin ka gadya? Taga-Alta. Alta Chera? I see. Di kalapit pa ng Alta. Kagaling kayo nagpakayunit sa kondo, no? Ay, hindi iya ka. Iya ka? Uncle ko. Uncle mo. Pero daan na lang kayo para lapit-lapit, no? Kasi sa ano nito tawag, haro to, abaw. Basta Monday to Friday niya, wag gini ako ng karsada diya. As in ka traffic mga kamaton, balaan nyo naman na. Are, may medyo lapit-lapit na gali kami ni Ma'am Katie, no? Maite. Maite. Ay, si Ma'am Maite gali. Basta gwapa kinalimtan ko na mo. Ay, ate. So, sa tatsi mo mga pamilya, ma'am? Yes. Oh, pamilya mo? Lalo na sa boyfriend mo, abe. Oh. Sa shout out sa La Chica and Delantero family. Ano ba yung what? Shout out sa Delantero and La Chica family. Okay. Shout out sa inyo gali, ma'am o sir, Subscribe ka mo kay Manong Maton. Sige. Maton, buhay taxi driver. Yes. Let's go.
Yeah, so malibot ha. Oo. Ari na kami sa 7-Eleven pero sa biyak na side mga kamaton. U-turn kami sa kwan. Punta sa U-turn slot. Yes. Sa kini sa mga pamilya ni Mama, on board si Ma'am sa akon. Ano, single ba ma'am? Taken. Ha? Taken. Single? Taken. Taken na. Di sa tao to sa ila. Single na single tayo si Maton bro. Oh? Yes, so ibot si Ma'am sa ako nga single o diba patihan pa ako nga single ba? Yes, so enjoy lang na yan mo ni Mama kay dali naman lang dali ang kuhan mga away na gani 1 month guro kag mag-birthday ang 7-Eleven nga tawaga. Kung natingala ko na may ang kuda sing siopaw mo daw lain sa boris ang inyo siopaw no? Siyempre namin, amo niya siya. Doon dyan mo siopaw na tilawan ko pero daw lain yung sabor sa inyo. Ano na dire man nga himo ako Manila gina? Saya dire man sa aton. House kita. Yes. So ari na kami dito sa 7-Eleven no. Shout out na lang sa mga obod nyo ang mga mabuhat kili. Oh, yes. Ari na kami. Subscribe and like. Oh, sige mami. Kuhan mo ma'am. Sige. Ikaw i-subscribe mo Okay. na. Okay. Anay, ari pa guide kami din ni Mama. Ari na kami sa 7-Eleven nga tawag mga kamaton. Yes. Shout out naman tam, shout out. Shout out sa mga viewers ni Manong Maton, Buhay Taxi Driver. Subscribe! Yes, manawag na kayo si Mama. Mama. Thank you Mama, masalang ko na. Yes! Yes, so ari na si Ma'am na naog na. Yes. Ari. 7-Eleven Mulo area sa Topatsing Danbe nigali ka mato na. Yes, so mo ni. Ay, ate saga pa si Mato nag-enjoy si nga ako nga kamaton nga pasahero. Are ko sa dalawang flyover gali na po mga kamaton no. Yes. Amon nga flyover di sa Iloilo kamaton no ah. Kasi wala ka kabalo kamaton kung diin ka man nga region amon flyover oh. Yes. Pag malaki ni Maton hasta Subong. Sa kanami namin sa amon nga flyover kamaton. Yes, so thank you kamaton na kami nagparaw. Thank you gid ma'am sa imo nga pag-onboard kay Maton ha. Amo na kagwapa ang mga taga 7-Eleven nga ni kamaton. 7-Eleven Molo nga area. Yes, so thank you ma'am Kitty ha sa pag-onboard kay Maton ha. Mayo gid kay ambalan mo ko nga makapamahaw ta daw. Pamahaw na sa July 11. Amo nang tawag ng 7-Eleven gali kamaton birthday gali na 5 sang siguro sa Tagiya kamaton na 7-Eleven. Yes, mang siopaw ta to kag man drinks ah. So, mga kamaton nga galantaw ni gali mga kamaton. Di nyo magkalipat, malusog na to sa 7-Eleven. Lusog na to sa July 11, no? Maaw na to sa ilakay 50% ko na mo. Yes, so, amo na kamaton. Thank you, Ma'am Kitty, ha? Thank you, gid sa imo sa pag-onboard kay Maton. Salamat kag mayong aga sa tanan, mga kamaton.